Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni nagapostang sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Dari. May ipandam ko nimo. Usa pamatig mayo. Nakasabot. Yes, sir. Kinahanglan nga way laing magkaso diha karong adlaw. Kung mo pauli si Oliver, ayaw siya pasudla. Nakasabot. Nauli man to siya din kagahapon, good sir. O wala pa siya mobalik hangtod karon dito sa ospital. Abi magayon na akong imo siyang naabtan din Ay wala di ay. Ay kun mao. Hay maday si Dong Oliver. Ayaw kong pangutana. Kay wa usab ko interes nga masayod kun hain itong animal. Ay, sir. Hala no? Si Doc Jen sir baya tong tuwa dito sa ospital, Dok. Wa ba yay nabili niya dito? Nakaluoy sab nga walay nagabantay niya kung wala pa mabalik dito si Dong Oliver. Ay, ikaw di sir, dili ka maadto? Kay amahan baya ka? Unya, ikaw gisan-an God, dili ka makonsensya? Ipakonsensya ba ko nimo no ni? Ay, maduklan pa di ka ni anak, sir. Buisit ka no ni. Pamati. Sudli og mga sapot ang dako-nako nga malita. Og isod pag-apil nini ang tanan kong alahas. Ang dama kinakaroon rayon. Di ka sabot. Sayod anong sabton sir, Ang wala na ko masabte, mga kun nga anong imo mang ipasulod sa malita ang uban imong mga sinina, ingon man ang ibuhag mga alahas. Nga no, sir? Mulayas ka, sir? Hello? Sir? Sir Jaime? Hello? Why? Wala naman din siya sa pikat linya. Nagatabi lang di ako din yung magibutangan lamang ka. Nawa man lang manamilit, ay! Hi! Ay nga, ano ka, no? May wag yun isulti si Dok na ako, da. Ay na, bahala sila, ay. Tumano na lang ako ang sugo sa kuwag ama. Dili may mong pabiling ko din sa gidad ani Angel ako. Kinala makaling kawas ko gikan din Hinahina na miluag ang pisi nga iyang gigapos sa akong mga kamot. Kamay na lang. Mapadpadakin Oh, shit. Hi. Abi na kong nito ka. Sorry ha. Nataot-taoran ko sa pagpalik. May nungdanan mangkot ko nga kilakaw. May gipalit ko. Look! Charan! Sinina? All white. Angayan ka, ana? I know, right? But thank you anyways. Amo niya ako yung sulubon niya alang sa adlaw sa tong kasal. Ha? It's okay na nga, diliin grande. Ang mahinungdanon nga, mahinayon ang atong kasal. Sama sa itong ikasabutan. Well, civil lang o na karon. Og mao kining akong isulob. Gida ko na sa pag-imo, oh. Dara, oh. Yes, sa kasudanan. Gusto kang matanaw? Oh. Ay, sige. Ako nga baon, ha? Nindot, dili pa? Na-imagine na ako kung unsa kakaangayan nga musulob ini. Mahimo ko ba lang isukon? Sure. No. Tingali. Dili ko mo ikiyas, promise. Promises are made to be broken. So no. Kung ganahan kang musukod, ako na yung musukod para nimo. Wait. Hubuan akong imong karsonis, ha? Unsa? Ayaw pa kipi. Don't be shy. Sooner, mapahimos lang na gihapon ako ni. So come on. There you go. Nagpuyo ka na good.
Hubuon ko ng imong belt, ha? There. There you go. I-open na akong imong zipper, ha? Pagkalitan ako sigsipit sa kong paa. Oliver! Oliver! What are you doing? Ang sipitis imong pang akong liog. Naglisod ko pa ginawa. Oliver! Oliver! Wala siya maglihok. Nakuyapan siya. Buhian ko na siya. Pasensya ka na, Angel. Pero kailangan nga buhatan ko to. Ano makalingkawas cookie ka nimo? Dalion ako sa pagbalbad ka ng gigapos na nga pisin ako. Ayun. Dapat nila, Noy. Basta nila nito, Norbel. Mabagay pagkatigbilaw na ako. Ay, sisirahin mo na tingali ka ron. Akong ablihan. Hi, sir! Hi! Lang nun eh. Ay, hala, Adong Oliver! Ikaw! Ayos sa pagsulod! Ha? Nga no? Kamo itugo ni daddy ni mo, nga dili ka pasudlon. Wa ko laing pasudlon karon din sa mansyon, kay muanhi ko no siya. Unsa? Muan si daddy? Kung mao, pasudla ko nang. Ay, sa dong. Hala, misulod ka na gyud. Ay, kalisod ba ni akong trabaho? Ay, abi ko magkatabang na ko. Karon gwardya naman sa buko. Pulpol pagkagwardya. Kay gipasulod man ta ka. Dili mo mahimong sultihan si daddy nga ni ako kanon din nang. Kinahanglan nga masayran ako kung hain niya dada si Dani. Kinahanglan maluwas na ako si Dani gikan niya. Usa, Kriminal si daddy nang. Yang gipatay ang sud akong higala. Tingali ko unsa pa yang buhaton ni Dani. Dili ko buot na may sama siya sa kong inahan nga napatay usab ni Jaime. Pasa ha? Aduh, basila ni taon eh. Di ko magkatuhan eh. Tinood yun itong imuhang gisultin ako dito sa ospital. Ulang. Wala. Nangurog na ginoon niya akong tuhod. Madilan. May nagdurapin. Wala ni samot ako. Ano, natakiwan na jagwani. Nag-ayaw pagpasabot na gikuyawan ka. Ha? Pagkasama nga wa ka na sayran ha. Labaw na nga dili mahimo nga masayod siya nga ni ako. Busa sige na. Abli na sa dati. Oo, dong. Animal, kadugay ba nakaabli ni Nuni sa gate? Dili mahimong may laing magkakita na ko din karon. Tingali po niya, ipangita na ko sa kapulisan. Sir? Kadugay ba ni mo? Pagdali! Pahawa na pagya ko! Sir! Sira na yun ka na gate! Pagdali! Pagsuwa na yun ako! Ginoo ko marag dili na gyud magkadimao. Akong buhat iniron kun mao. Nagakurog na ako agkabot ug agog tuhod. Dili na ni madala ang kalma. Madahan sa akong nahibawan mo kalma pa ko. Ni amang kitundo ha. Hain makakatumutago si Dong Oliver. Siyalan mo ka nang gipanulod di mo sa attache case? Baga importante yung dokumento. Ikaw ni bahala din sa bahay nun eh. Ingon man ka, James. Just tell my son I'm sorry, okay? Mukunta raon niya ko niya when I'm settled, okay? I have to go. Wa bay laing nasayod nga muanhi ko. Wa ka bay laing isultihan. Wala, sir. Good. Kasaligan ka yun nun eh. Dihay ka na. Kasaligan ko na ko. Sorry, sir. Bibiya na si daddy. Kilala masundan ko siya. Kilala masayran ako kung hain niya dada si Danila. Dong, mubiyan ako nang sundan ako si daddy. Ikaw lang yung bahala ni James ha. Balik ka siya sa ospital lang.
Kinala nga may makauban siya dito. Sulti siya nga luwason ako si Dani. Maluwas yung kanin mo, dong. Saan na malaman kung may mahitabo? Kung madakpan ka ni Sir Jaime, si buhag pagkabuhaton. Saan na malang, dong Oliver. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!